Tungod sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19, si Tito da subling mihigpit sa pagsusi sa mga pampublikong sakyanan kung nagsunod ba sa mga health protocol. Usa sa mga minibus nga nasakpang nakalapas, gipamulta. Ang detalye sa report ni Femery Dumabok. Sa labing uwahing talaan nga gipagawa sa City of Talisay PIO, 125 na usabang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Nadugangan kini og 12 ka mga nagpositibo nitong Lunes. Base sa monitoring diha sa mga transportasyon, sagad ang usa sa wa magsunod sa maximum health protocol. Mato di City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon si Tito Head, Joy Tumulak, nga usa kini sa ilang nakita ug giaksyonan. Mao nga kun sa nangaging bulan, gipasaylo lang nila ang mga wa magsunod sa health protocol. Karon, ilan na usab kining striktuhon. Random nilang susihon ang mga bus, PUJ, van ug bisa ng mga tricycle ug e-bike nga pampasiruan. Ato ng kauban ang ato ang City Health Department dito dayon may sa mga dagko nga mga terminals unya ni conduct mi ngadto og pulong-pulong pagpasabot pagbalik sa mga tricycle unya mismo ang doktor sa City Health mao gyud ni pahibaw ngadto sa atong mga drivers. Gani ning bag-uhay lang nasampulan gyud kining minibus, human gipost online ang hulagway nga way barrier sa matag pasahero. Nakamulta kini og 500 pesos base sa executive order sa Dakbayan sa Talisay ug laing multa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Gihatagan og kopya sa mong report ang LTFRB unya karong buntag lang yun, gitagaan ko og update ni Director Monte Alto nga katong maong subject nga minibus nga among gi-report is ilan ang gipadad-an og show cause order. Uba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.